magpalulang sa diri dapita sa akianan nga murag sapa. Asa naman sa nadapita? Ambot lang ani ugasan ni dapita. Tungod ni sa way puas nga sigig uwan. Mao ni nga hitabo nga ang karsada murag nagsapa. Mag-adventure ta panahon aning ting uwan. Tanaw nako sa palibot murag baga pag yun ning dagom sa kalangitan. Nagtutalisik ang sistema sa kalibutan karon. Landungon ang palibot. Ang plano unta nga nato karon magsugba-sugba diri sa daplin sa hunasan. Og naay nangutanan ako sa comment section og kinsa daw kauban ako samtang mag-vlog ko. Ngano daw sagad ako ra may makita sa video. Og kinsa ang akong kauban ana. Og kinsa daw ang motion sa kamera samtang ako mag-adventure sama niini. Di ara ang tubag sa inyong mga pangutana. Kining akong batos nga daligingding maoy sagad nako ikuyog sa panahon nga way klase. Og sagad mahitabo panahon sa Domingo. So karon wa man tay lain na tripan magkalingaw tag kilaw aning imbaw og lato. May gani kay naate na agian nga naglibod suroy sa iyang paninda nga nagsipit sa iyang itom nga planggana nga sinudlan sa iyang mga paninda. Mauning hinungdan nga naatay dalang imbaw og kining lato. Naapagiblinong agdiri nga balanghoing kapulot og kaning daladala namo nga sukang binagre. Inubanan pagyud sa kataperwer nga bahaw nga kanon. Naara, nakasigmit gyud og imbaw. Ako sa niipundog des bato kay ato ni kalingawan og hugas dire. Kauban ning akong batos nga nagkalingaw og hugas og lato-lato. Basta kay tan-aw nako sa kalibutan mo rag nagkosmod mo padulong na ni siguro siyag hilak og mupabusagak sa iyang gibati. Pero mo padayon gyapon tas unahan bahalag ang kalibutan magdumili kaysa magligid ta sa atong banig. Ambot man sad ngam lami kay ligid-ligid sa banig kung panahon sa ting-ulan. Puwerte pa yung bugnawa panahon sa karon nga season nga mao ang Pasko. Tuara dako og habab sa aliwas Og sa dili pa ta mo padayon sa unahan mo kalingaw sa tagtimuan ning kinisang sardinas nga gisagulag repolyo. Og dili sa ni palupig ng bahaw nga dapit sa dukot mukuha tag duha ka tipak dire kay ato ning isuod sa bawnanan kay atong dalhon ngadto sa daplin sa dagat. Tuara di sa ni palupig ang usaw nagkalingaw pug dukdok og imbaw. Kung imbaw lang ang hisgutan di sa ni palupig basta kilaw ang hisgutan. Basta naalay suka nga napuno og sili nga mao atong ibisbis diri sa presko kayong imbaw or madlam di ara. Sayuha nakapamahaw ni Miang oy. Basta kay sayo lang ta makalaag dress daplis dagat. Alams na sigurado na ang Subaru nun. Binag na ay linong agbalanghoy. Kining basyo sa imbaw ato ni butangan og suka nga halang kay ato ning tusluan og lato. Doara lisan ni palupig nga akong batos mo side bit pud og kilaw. Klaro kayo nga gipanggusla ni murag bag-ong ning nga porga. Bisag unsa lay ka unon basta kay dili lang makaloro. Lain pa yato unsa man ang loro. Ay sos makahilo god kung sa Tagalog pa makalason. Mao ba? Mao kayo. Kuya wag tirada mi ang mura magniantog og hantak. Mo salit mo sa ta. Hi guys. Kaunta grapes nga gagmay. Grapes nga gagmay. Kaunta nga sa ka-grapes. Ayun guys. Nga guys. Hindi na plasta kay itong tao. Eat this. Napay kon guys. Gagmay na grapes. Paris kanon. That's it. Perfect. Balanghoy guys. Pwede ko hatay? Kabusog lang mo gitag pa ni. Balanghoy guys. Sinilaw guys eh. Pag arte-arte haka, di mo mga gapa. Gapo, mabati unang. Yar. Tulog. Ako daw tayo. Kami na tayo, pwede ko na. Haks ka na. Yes, Paning ka na. gamay. May tahi. Limpyo. Guys! Ya. Practice na kilaw-kilaw. Tangatog suka. Oh ha. Ano guys? Lang ta guys. No, I'm scared. Char, kamot ako. Let's get it. Sa English eh. Yan, 1, 2, 3. Ala! Tatay, di mo gitagak akong word combination. Yung kontoy. Ayan, may suka with lato with rice. Napakoy kon rin. No, no. Itlog ako.
Ayan ang tinawag ng mga kasimod, way arte. Okay? Okay. And that is guys, so bye-bye, like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video.